paghanay sa mga panghitabo sa sunod-sunod nga paagi. Mga bata, ato karong kat-unon ang hustong pagkasunod-sunod sa mga panghitabo. Pinaagi sa pagbutang og usa sa una, duha sa sunod, ug tulo sa katapusang nahitabo. Tan-awa ang tulo ka mga hulagway. Asa kaha ni ana ang una, sunod, ug katapusan. Ikaduha nga mga hulagway. Asa na pud ni ana ang una, sunod, ug katapusan. Ikatulo nga mga hulagway. Asa na pud ni ana ang una, sunod, ug katapusan. Ikaupat nga mga hulagway. Asa na pud ni ana ang una, sunod, ug katapusan. Aduna ba kamoy nakatunan karon? Maayo hinuon. Mga bata, sa sunod na usab, amping!